May gabi sa tanan, nanapod kita sa Light Them with My Word, ang sinimana nga pagpambit sa kinabuhi sa layko. Iwagi sa akong pulong ang akong katawan. May gabi sa tanan. So, madto ta sa Ibanghilyo. Hibawa naman nato nga ang Ibanghilyo kabahin kani sa Kristo Hari. Solemnity of the Christ the King, King of the Universe. No? Mao man na ang bagong title niya. So, kanana ang kaning Christ the King, gimugna man ni sa 1925 ni Pope Pius XI. No? Mato kita sa Ibanghilyo. Ang atong Ibanghilyo kinutlo ni San Juan, Kapitulo 18, versikulo 33 santod sa 38. Busa misulod pagbalik si Pilato o gitawag si Jesus o gipangutana, ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? Mitubag si Jesus, imo bagayod ka na nga pangutana o gisultihan ka lang sa uban, may tungod ka nako. So, nahibawa naman nato nga kanini ang mga kadagkuan yun sa pare sa mga Hudiyo, no? Parisyo, Sadyuseo, o kanang mga eskribo, sila man yun ang nangusog nga ipadakop si Jesus, no? Kay nga naman, dili man yun sila uyon kaniya. Ngani, mahibawa na to nga lisod man kayo ang establishment nila sa mga pare o sa mga Hudiyo na si Jesus murag nakabalda kanila, no? Kanang naka-threaten sa ila, nakahulga kanila. So mga mawad-an sila og trabaho o panalitan na si Jesus. Pero yung ilang pagtanaw kay si Jesus magani niyan sa kalibutan, nagpakatao, nagpakahari, no? Mahibawa nato nga wala man siya nga siguro ang iyang katuyuan nga iyahang kananaang wadon ang kanabitawng atong nabatasan na, no? Nabatasan na nato sa atong kultura o sa atong simbahan sa mga sinagoga. Wala man siya tuyo nga iyang papason tanan, but ihang i-continue, ihang ipadayon. But wala tayong mahimo kay mao man ni ang mga Hudiyo na nahulga man sila, no? Muna ang kadagkuan nila, of course, nagasumbong dito kanunay ni Pilato o kinsa gayud si Jesus o siguro ila pong gidaot siguro po nila, no? Kay gusto man yun nila nga pugnan si Jesus. Ngani makita nato sa balasahon nining Ibanghilyo, makita nato later on, no? Unsa gyud ang kakusog sa ilang pag-akusa nila kang Jesus. Munang ingon mitubag si Jesus kang Pilato, pagpangutana nga gipatawag si Jesus o gipangutana niya, ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo, no? Muna kanana ang mitubag siya, imo bagayod ka na nga pangutana o gisultihan ka lang, no? Sa uban may tungod ka na ako. Kaya nga naman si Pilato gani wa sila kibalo pod ang mga punuan sa Hudiyo nga siya pod mismo na siya spy. Iyang gipasunod-sunod po niya si Jesus. Ug nakita man gani niya nga wala gisala si Jesus, no? Natingala, nahibulong siya nga naman nga initan magayud ninyo si Jesus. Ug niingon si Pilato, no? Ipadayon nato ato ang kanang Ibanghilyo. Unsay tan-aw mo kanako, Hudiyo? Ang imong mga katagilungsod ug ang mga kadagkuan sa mga pari mo biya ang nagdala kanimo dinhi kanako tanawa, no? Mo ba nagdala? So meaning ulay interest si Pilato kang Jesus. Kaya nakita man niya nga dili magyud makahulga sa emperador sa Roma o kang Caesar. Kaya nga naman, kaya ang iyang nahibawan man
dili man gyud ni siya nga political nga leader, dili man gyud makahulga sa kananaang interes sa Romano sa kananaang pagdumala diha sa Judea, no? So muna naingon si Pilato, unsa magyud ang nabuhat mo kanila? No, unsa magyud imong nabuhat? Gitubag siya ni Jesus, ang akong gingharian wala dinhi nining kalibutan na. Kung ang akong gingharian dinhi pa nining kalibutan, nagira na unta ang akong mga tinunan aron dili ako madakop sa mga Hudyo. Apan sa pagkatinuod, ang akong gingharian wala dinhi nining kalibutan. Busa mingon si Pilato kaniya, kung mao ka na, hari ka di ay. No? Gitupag siya ni Jesus, husto ang imong gingon nga ako hari, ug ang hinungdan nga mianhi ako dinhi sa kalibutan, ug nagpakatao aron nga isulti ko sa mga tao ang kamatuoran. Ug ang tanan nga gustong masayod sa kamatuoran, nagapaminaw kanako. Nangutana dayon si Pilato, unsa ba ang kamatuoran? So, brothers and sisters, diri kita mo kanang musugod, no? Unsa maday ang kamatuoran ini, no? Kung kita pod si Pilato, Ginoong Hesus, unsa maday ang kamatuoran? Ug ang mga katawhan sa Dios nga naa didto, gapaminaw, gaobserbar, unsa maday ang kamatuoran, no? Kaya nga naman, makita maguni mo nga na accusation, giakusar si Jesus nga siya kanana ang nag-ingon siya nga hari siya sa mga Hudyo. But ingon si Jesus, ang akong gingharian wala man diri. Tuwa man dito sa langit. Ang akong gingharian dili man makahulga sa gingharian nga sa emperador nga ni Caesar sa Roma. Apan spiritual man, no? Pero tanaw nato kini unsa gyud buot pasabot ang iyang pagkahari, no? Kaya si Pilato nakaingon naman na hari ka di ay. Oo, hari ko, no? But unsa man ang kamatuoran niya ng pagkahari, no? Kung tanaw nimo, balik lang taw nimo, pagkatao pa lang ni Jesus, no? Daghan na ang nagaistorya nga nataho na gyud ang hari sa Hudyo. Ang hari nga kanana gipaabot sa dugay nga panahon, no? Ngani makaingon ka nga hari gayud si Jesus, kay ngano man kaliwat man siya ni David. Dahil si David hari man. Si Jesus sumusunod ni Haring David. So therefore, hari diay si Jesus, no? Ngani ang anghel atong pagkatao ni Jesus nagsugid dito sa mga kanana ang nagbantay sa mga karnero, nagtaho, nagpaybalo nga natawo na ang hari, oh, ang Misaya natawo na, no? Magmaya kamo kay natawo na. Ug ang tulo ka hari, ang tulo ka mga maalamon nga hari, no? Grabe ang ilang panaw gikan sa este nga bahin sa atong kalibutan, ug niadto sila dito sa Jerusalem o particularly sa Bethlehem kay gisunod nila ang talagsaon kayo nga bituon, no? Hayag kayo ug ang ila baganing pagnagna nga naa gyud na tawo nga hari, no? Ngani ang mga bata gipanglutos ang mga bata ug nag-eskapar gayud si Joseph kay gipadamgo sa usa ka anghel muadto kamo sa Ehipto kay natao ang usa ka hari nga bata ug dili makapugong si Herodias, dili makapugong to nga naay makahagit sa hari ilang gipamatay ang gatong mga lalaki nga bata. So, brothers and sisters, si Jesus ipanagna na gyud siya or na-identify na siya, nakita na siya nga siya gayud hari, no?
So meaning, dili lang na spiritual nga hari, but physical. Kay sumusunod siya ni Haring David. But of course, dili kanana ang imantala, dili ipakita din nga sumusunod siya nga ni David. Kaya nga naman, dili man kana mo'y importante. Ang paghari sa Diyos, dili man ining kalibutana nga mo'y gianhian ni Hesus, dili man kaning kalibutana nga mulungtad og dugay ang iyang paghari. Ang iyang paghari nga gusto niyang ipaabot kanato, mao man ang paghari sa gingharian sa Dios dito sa langit nga kita tanan matubos niya og madala dito sa langit. So therefore, ang iya dayong pagkahari nga pisikal nga pagkahari, dili mao ang kanang gihatag niya importansya. Wala niya gi-assume ang iyang pagkahari gikan nga ni Haring David. But instead, iyang gipaabot ang ikaduha nga pagpaabot o ikaduha nga pag-anhi niya dinhi sa ikaduha nga sa eschatological end time para ang iyang paghari iyang ipakita diha paghukom kanatong tanan, mga buhi ug minatay kita tanan na ay kahigayunan human kita, human ang katong nangamatay, nabanhaw o gitagaan og hukom uban sa mga buhi para ang iyang gingharian matunhay didto sa langit. Sumo na iyang gipakita nga kanana ang importansya. But magunsa man ang kanang paghari niya nga kaliwat man siya ni David, ngano man nga kanana ang iyang pagkahari nasunod man niya kan David, because siya nagpakatao man, natao man siya gikan ni Birhen Maria nga tao, nagpakatao man siya sa incarnation, and the Word became flesh, kang John chapter 1 verse 1, and dwelt among us. No? Ang Misaya nagpakatao as tao. So unsa may implications ana? Ang iya man dayong kanana ang papel, ang iya man dayong papel nga isip usa ka hari nga naay authority sa ato ang kanana ang kinabuhi when it comes to moral issues, social issues, no? When it comes to justice, no? Mao man dayon niya nga authority nga atong ginasunod sa ato ang kinabuhi isip usa ka mga sumusunod ni Kristo. So brothers and sisters, kanana ang mao na siya ang kanana ang iyang pagkahari na sa authority ni anang tanan nga para atong sundon ug gabayan sa ato ang kanang panginabuhi isip usa ka mga katawhan sa Dios. Ngani kanana ang iyang pagkahari physical na sa authority over sa mga kanana ang gamhanan, dagko ug gagmay gamhanan ini kinabuhia, gamhanan nga mga presidente o gamhanan nga mga hari bisag asa nga lugar. Ngani ang pisikal nga pagkahari inubanan ka na sa atong spiritual nga iyang pagkahari nga dumudumala gayud diha sa ato ang kinabuhi. Ug dad-on nato siya ngadto hangtod sa katapusan nining kinabuhia. So ipagkahari gayud nato ang Ginoo diha sa ato ang kinabuhi. Kay ngano man naa may tulubagon ang pisikal nato nga kinabuhi diha sa spiritual nato nga panginabuhi ug madamlag didto sa gingharian sa Dios. Unsaon nato pagsunod sa papel ni Hesus sa iyang pagkahari sa ato ang pisikal nga sa pisikal natong kinabuhi o brothers and sisters sa espirituhano natong kinabuhi. Ang Ginoo nagistorya nato o naghisgot ka nato, makasunod kamo sa ako ang pagkahari
diha sa Mateo kapitulo 11 bersikulo 28 hangtod sa 30. Unsa makani? Ingon siya, famous kay ni, no? Kanta ni Gary Valenciano, no? Ingon siya, duol kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan o papahulayon ko kamo. Sunod kanako o magpatudlo kanako kay malumo ako ang kasing ako o mapainobsanon, makapahulay kamo. Kay ang akong pagtulunan sayon sundon, ung ang akong sugo sayon buhaton. Isa nga, come to me all you are weary and burdened, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and humble in heart, and you will find rest for your soul. For my yoke is easy and my burden is light. Duol kamo kanako katong gikapuyan o gibugatan nining kinabuhi, no? Kung panalitan ang authority o ang papel ni Jesus nga pagkahari kanato, gibugatan kita, no? Dili man ingon kanan lisod or sayon, but diri aning ebanghelyo makita nato nga sayon ra kuno kung naa siya. Lisod sa ato ang pamagi sa pagsunod kaniya, nga naman brothers and sisters, lisod biya magsunod o gimbutan sa Ginoo, labi na ang pagkabuutan, labi na musunod ikaw sa pagka-minaayon ini kinabuhi ya. Dili sayon, no? Dili sayon ang balaanon musunod ka sa lagda sa Ginoo. Kaya nga naman ang standard sa kalibutan mo'y mo batok kanimo, mauna ang makapalisod, brothers and sisters. Kung batukon magani kita tungod sa atong pagsunod sa authority o papel sa Ginoo diha sa atong kinabuhi, siya nga, kung kapuyan kamo, duol kanako, ug gibugatan kamo, duol kanako, kay papahulayon ko kamo. Kanana ang ayaw pag-undang og sunod kanako, kay ang akong tinudluan sayon, no? Malumo akong kasing-kasing og mapahiubsanon, no? Pasensyoso ako nga mutudlo kaninyo og makapahulay kamo. Kay ang akong pagtulunan sayon, ang akong sugo sayon buhaton. For my yoke is easy and my burden light. Ang atong kinabuhi, brothers and sisters, ang rule sa ato ang Ginoo, ang papel sa atong Ginoo, ang mga lagda sa ato ang Ginoo, sa iyang authority diha sa atong kinabuhi, sama kana sa usa ka yugo, no? Ingon siya, for my yoke is easy. Sayon yun ang yugo ug muhaom sa ato ang liog, ug muhaom diha sa ato ang kinabuhi. Ug sayon yun pasanon ang ato ang gibugaton sa ato ang panginabuhi. Burden, no? Kanang mga kanang gibugaton sa ato ang kinabuhi, sayon pasanon kung ang yugo ug ang cross nga atong gipasan diha iyang gihatag o siya mismo mo'y nagtudlo, nagtuon kanato. Brothers and sisters, mao kana ang pagsilibrar sa ato ang Christ the King. Kristo Hari atong paghinumduman nga ang iyang papel kanato nagahatag kanato both physical o spirituhanon nga panginabuhi. Naa gayud ang iyang authority nga kita nihag gihatagan og kinabuhi nga atong sundon. Nga sundon nato para kita pag-abot diha sa espirituhanon, pag-assume niya nga usa ka hari nga siya mohukom kanato. Madawat kita diha sa ginghariang dayon.
nga gitagana kanato nga mga katawhan sa Dios. Salamat kayo, mga kaisunan ko. Light them with my word. Salamat kayo sa pagpaminaw sa entero nga liturgical year kay katapusan man ni nga atong pagtulunan sa liturgical year. Sa sunod na pod nga tuig, ako mong aghaton nga makanunayon nga maminaw o padayon sa pagtan-aw nining ato ang pagpaambit sa light them with my word. Ang sinimana nga pagpaambit sa kinabuhi sa laiko. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.